Anya laki din. Hey! Salbag ti amin na salbag. Salbag dumanan inton madamdama. Inton rapi. Sagpanag. Aging kaaldaw. Sagrapi manay. Salikide. Ay, apo nga. Nabarbartak ka man na niya. Anya kamad nga. Ha? Ay. Si kamagayam, Maria. Kitaam ka di dayta. Gapoy ti kinabartak mo. Sa anak pa yun ang mailasing. Anya kamad nga. Makauma adi ti kasta nga ugalim. Ano? Awan lang nga ro di maitultulong mo kanya kya. Ay, nagadumanan nga ibagbagam. Oh. Ay, nukas talata na kanayo nagsinatalaangan. Makauma ka nga. Anya? Nauma ako ni ti kasta nga aramid mo ya. Napatpatag pa yun ti arak ng datao. Anya lakit din nga. Ay, awan mo, Turyong. Ipangpangrunam to mo nga may, hindi ta kinaartak mo. Ana? Anya ngay ita, pinanawan na kan ni Maria. Nagsingpot ni Maria ngam inabusom to mo, ti kinasingpot na. Ay, uy, ngaraw na na. Kasta una yung babawi, ngam talagang empay-paiso na, tipimanaw. Nagawit na jili da, nana. Yung tugo na jiliw-liwa. Liw-liwa nga ibagbagamat. Ay, talaga nga awan ti umuna babawe, Turyong. Maamiris mo laang ti kinapatag ti may sa abanag, wano may sa atao no awan ton a makitkitam. Adal day taken ka, sapay la kuma, tanoaddan tumadan ti sumaro no a babae ti biyag mo, ay kat baliwam kumamatan ti kinamanginom mo. Ay, una na. Magbalbaliw ako na talaga. Talaga gaya mapinanawan na ka ni Maria, pare. Ha? Asino mo, tichismusa na kay bagay ti day taking ka? Burloloy? Nay, saan ka na mas daw, pare? Amumot hindi tao dito lugar tayo. Naparpartak nga agwaras ti chismis, ngam ayuda. Ay, sa bagay di ah. Ngam pudno, pinanawan na kan. Si kaki di mo. Way, pinanawan na ka. Nya laki din. Ano niya? Naragsakan, tanasong bata kong ti saludsod mau. Agpiyastakan. Awan na nga ron, pare. Sapay panaglalamag ita. Kaasi ka mat, ngawan kakap-kap mo, Turyong. Saan apariko dahi ta paray? Iti dahi to yakin na taer kaw. Parikot ko ayan na kita. Pulos. Anya? Nagaduli tayo, iigin no talaga kayat ko paray. Oray po tayo, into no may alawas, at da isang pagkaw ko naktumay. Dahita ka man, pare. Kas kalagsuksuk at itikawas no agsukat kay ti babaya. Sana all nataer. Nyalagi. Saan mo't apan ng ilas tao, ngam no bilang taaklunan na. Ada mabuko ko apalay. Yeah. Ha? Wain basyang. Pudno ti bagbangak. Iso asapay ako mataklunan. Nakaw. Promise. Saan kanto pulos nga nagbabaway? No siyak ti ayatay mo. Kan ipatag mo. Agbiag ka akas na prinsesa. Kung nagtumay. Sapay la kumatapod no amin dito ibagbagam, Turyong. Apay, anya ti panagkunam kanya. Ulbaw. Sana ang ulbo niya. Malaksit iti kinataer ko. Sana ang ulbaw do. Pud namin ti bagbaga. Basang. Kaya't mo asawan, inyawin mo, unti bagbagam ang babae, pare. Ay, katuwi na. Apay, kapaw. Anya laki din. Talagang impay-pay sumada.
Ngam, nasingpot ka di mo lang nga kasi ti kinasingpot ni Maria iti. Amangan ki di mo no saan tumanan amakaanos kang ka pare. Si Kaki, di mo pare. Kaslamla ko na, nakalalas ti ugalik mo ta. Saan mo dagas sa pare? Nakunaklaan ka. Tani Maria ngamin iti. Kat inananusan na ti kinamamartek mo. Basta tinapatag itake, adan ni Basyang itibiyag ka, oh. Sapay la ko nga ron. Tamaanusan na ti ugali kan aramid mo akaskin ni Maria pare. Ay, iki di abiyag. Salbag. Hay, salbag manay. Unay kan? Nabinta pa yung kastakit din tira aramidaw? Edi kalman, napam ka iminom. Sa ita, nabarbartag ka manan? Ha? Naglamok lang aro doon ti panawon. Imbes nga adda ka dito balay akakinapkap ko. Ngam saan mataray tamot arak ti mapan mo sang sangwan. Ay, salbag kiti! Nagado ka nga mo. Igidgidan mo ti panagin inom mo itinalamis a panawon. Papananangay no san alumsak. Hay! Lalaki, dito nga ibagbagam lumlumsa nga. Apay, kamoy. Pudno matsana ya. Naglamin lang aro doon. Uminom ka pa'y. Nagbatit lang aro doon. Sakat lumsak. Ay, anya lakit din. Kisulnutin, Yan mo dat. Sulnotan niya. Ay, nukas nalatan na ka na yun. Jaklam Montoryong. Nay, sumipngatan ngam umay ka dito'y balay may ngagkat katawa. Oh my God, pa ipapas ti pa nagkatawak na ana. Ha? Nagkarumot ti kabarbaro a girlfriend ni Toriong. Hay, no kasano ti kinasingsing pati din ni Maria. Isumot ti kinang ngiwat ti wanan bay na babae. Aniya? Nakapigpig sa tingiwat na. Nagpasit ka no, ti mabagbagi ni Toriong. Sakit, uminom pa iti arak. Igidgidan na itinalami sa panawan. Papananangay ka no saan alumsat. Ay, chismosaw. Nakangagamot itiday ta. Ay na, amuyo matan. Kasla adigi lang tinagbadan ti balay mi katakwada. Nangagko pag sarasalitaan data na barbartek ngamin manin ni Toriong. Ay, una yan talumsak. Nalabas. Wan, lumsa ka talaga. Pudno man ngamin nana. Naglamis ti panawan. Sakit arak pa lang ti kanayon na nga inuman. Lumsa ka talaga. Ay, uray po utam nana. Saan ngagbayag? Panawan daman ni Toriong. Salbag! No kastamlatan na ka na yun. Nasaysaya at pa panawan kan, Toryong. Anya? Ay, unay kan pa siya. Saan kumamakas tama? Awan lang nga ro ti maitultulong mo kanyak. Di ka pa'y maitad ti pagragsakak. Ay, salbag ka. Unay mo iraw na mo kami mo dahi tuwin. Ayak! Dahil tala inom mo ti amom nga aramidan. Tunggal sumangpat ka. Limsak! Panawan kan kunak tumad. Nagrabaw mo tinday, tarason mo ba siyang? Natalaka mo limsa mo tibagbagan ng lalaki ini. Namabartak ka, kunamlan asino ka agpuk-kapukaw di tayo igid. Ngam inton makaawid ka, limsak mat, ay salit! Ay, pangasim mo, abasya. Saan na kumama panawan? Kasano ako ngayon bilang lang? Ay, makamu ka! Iso siguro pinanawan na ka ti girlfriend mo, edi. Gapo iti kasta nga aramid mo. Ay. Nagbatit lang nga rodan, inom ka pa'y lang nga inom. Ha! Panawan ka kunak tomat! Ne, itaman pa saan ka amatagtagari pare Toriong? No, nagunag pa iti sinnaay mo pare. Kasalada na unag pang panunutam Pare ko kuman ni Basyang pare. Ha? Tapin ni Basyang pare. Pinanawan na ka man ay. Saan pa'y magkidi Ang kanayo nga nga iso tibagbagan
Ay, pare, amangan mo't nga men, upod no tinadamak ko. Ha? Naglamin lang aro dun ti panawen, arak pa lang ti kanayon mo sangsangwen. Papanan lang ay ngagpaiso no san alumsag. Anya? Nakadamagan mo, itinayta mo parilando, may lumlum sa nga. Siyak pa'y, mangag ko amin ti san amang mangag pare. What? Nagbatit lang aro din. Ay, Sa lumsag pa lang. Papanan na ngay, at talaga. Ay, panawan na ka nga talaga. Pare ko kung harap pare. Kasano ako ngayon panawan naman na kasi tinaramin ni Maria. Unay, ngagpaiso ti biyag ko naya. No ni Maria kat pinanawan na ka, gapu iti kinamamartik mo. Ni ba siyang mat ita? Panawan na ka, gapu lang iti rason alimsak takiret. Ay, Anya laki din pare Toryo ngayon. Nakababae, napakais-istoryaan ti lalaki. ngagpaiso. Ay, pangaasim, abasyang. Idisam na kita pag ngay mo, pangaasim. Sana kumama panawan mo. Ano niya mo dati mo? Awan, di makaanusgan ka ako naktumat. Ay, kwa. Ikaring nagbalbaliw akong basyang. Basta sa anak lang nga panawan. Ay, saan? Diyak lapat yan day ta, karing-kari. Nawayakan, nguminom, ingga na kay kahit mo. Ha? Di pa lang agnan na yun alumsak ti salit. Anya? Ay, talaga ka di nga iso lang ti pare mo na italimsan. Kadwan! Oh. Imbes nga agsapol kay ti solusyon tapno saan alumsak, ngam saan mo takarkarwam laang. Gapo iti kay inom mo iti arak, igidan mo ita pa naglalamin, awan lang arod na batin. Aha! Awan ti babaya makaanos kan ka kunak tumat. Day tala inom mo ti pang pangrunang. Ay, anya laki din. Awan mo, Toryong. Awan mo na talaga. Hoy! Ay! Chokoy! Saan ka mama? Kung manatawa nita? Nagalas ka baklaw. Awanan. Pinanawan na ka ni Basyang gapiti parikot na kin ka. Anya? Ngampot numat nga minti kanayon na kay bagbagaken ka. Akanayon kumatamang mangag. Tanagpig sa akin nga tangiwa na. Naglamis lang aro dun ti panawan. Sakit igidan mo pati kanayon nga uminom. Papanan lang ay no saan alumsag. Ay, sumardeng ka ta napudot ti ulok itang. Oho. Napudon dami na babae ngayon awid mo. Kat pagpapanawan da kan. Gapula ang ditakirot alumlumsag. Anya laki din. Nita, ituloy na jo! Nay, Makapalag! Naimbang pa'y kanyak. Taurag ag-ay sa aming aglawlaw. Uray ibagada abakla kasan alumsag. In fairness. Kaya't wasawan, awan ba nan ni Basyang nagtalaw manan? Katuan, nagtalawan. Tas sigun iti nangag ko sanitaan day di na minsan narami. Kanayon ka no alumsag ti karet ni Toryong. Gabi ti kanayon na pa naging inom. Ay! Anya? Ay, uray day tan arason. Ay, oras siya kumat anana. No kasya mo't lang nga nagbati lang arudan. Sakit ka namin pa lang nga uminom. Ay, talawa ka talaga. Ay, sika talaga. Makanaanos mo, titikas niya tao mo. Naglamin ti panahon nita. Imbes ko maakadwan na ni Basyang ijibalay da no kasya nga wan trabaho na. Saan man? Taarak isang sangwan na, tawa ng bain. Kat, anya ngay nga raw, pag nakman na Anya nga ita, tinalawan da lang aro ti salit at Toryong. Ni Maria Idey, saan akas na ti rason na no apay at tinalawan na ni Toryong. Parikot na laang ti kanayon na apa naging inom. Angam ni Basyang, ti parikot na ti karat na alimsak. Ay anya lakit din, nagrabaw. Ay napaw, kunaklaki din o sino ti kasla nakakaasi ang masabat ko, si kamagayam Toryong. Nana? Kasla nakaragdag san ti parikot mo, iti kastalangam.
kailiw ko nga minan. Di ba siya, nana? Ha, apay talaga ka di asaanan nga agsublay. Awang nga rin, nana. Saan nga agsubli na dyan? Talaga pinanawan na ka. Ay, basol mon sa mga nga men, no apay pinanawan na ka ni Basyang. Unay ka na ya, Turyong. Makapasin na ay nga rin, nana. Parikot nan sa kanong amintikwa. Kanayon alumsak. Ni nana mo. Pudno mat, dayta ka no ti parikot na kan ka. Ay, apo aya, no ni Maria ide anak kasingsing pat, pinanawan na ka gapulang iti kinamamartek mo. Ngamita, pinanawan na ka ni Basya, ang gapulang iti kanayon alumsak. Ay, anya laki din. Chismusa talaga na dyan bakla dyan. Wan, isaw tinanging baga kanyak, ngam amin ang manwan no saan. Dayta ti pudno. Di kanto mga minbaliwan na ita kinausam mo iti arak. Anya nga ita, pinanawan na ka lang around. Awan mon pare. Kasla binagkat mo ti lobong, iti kasta lang ati rupam. May isa ka mo, pare. Imbis nga i-comfort na ka, kumpare. Basta pa lang, di magbagamay. Comfort nga ibagbagam mo nita. Ni. Kat basol mo ngamin. No apay, apampanawan da kadag iti babae ngayon awin mo. Unay? Pare, dahito lang ti may bakakan ka. No amom ngamin abatit, saan mo nga igiddan ti kanay na panagin inom itaharak? Sakit naglamin ti panawin ita. Papanan lang ay, no saan alumsak dayta. Sana ya? Ay, si kaki di mo, pare. Makapasair mo tin itirik na dahil nga ibagbagamay. Oh, Ay na pare, ibagbak lang ti pudno. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, Kardaw, ingka man gumatang iti suka. Ha? Ano? Isak pa mo ti ipaon mo na bambanok ang nagapo dyan bangkag. Jack nga raw mapanawan na ti lutlutwak, tamaksad. Lili na ti ipaon mo ah. Lina, Apay, anya. ingka man gumatang iti suka. Ay, nangitigatang ko. Umay mo alaan dito kusina. Darasam, tapno mangan tayawn. Lina! Saan ka nagpapukis? Kunak ayang agpapukis ka, dumagas ka laang matiti parlor ko. Apay, ayan. Aga papura. Ay hala, nan ano day tarupam? Ha? Apay, ayan. Pimo daw kamat. Ay na. Kunaklakit din dakas di bakam. Urek lang nakigtuat. Agpiping matikulay day tapingping mo sika. Ha? Ay, pimintasa ka di? Anya nga din apply mo di tarupam? Secret! Ibagam matan tapno isuman mati o sarap. awanan di customer dito parlor, isong agtugawak mo tin, Katwa na, aginana ka mat. Nagsasaro no dagiti pinukisa, ken minanicure ko itay. Sana bali ata adaw mati kwartam nga iyawid mo inton madamdama. Nakita ko ba nagsarita kayo itay kanilina? Anya tinagsaritaan nyo? Apay, di mo nadlaw ti rupa na, pimpo mo daw sika. Ha? Pimudaw ayamoy. Katuan, pimentas ni Lina. Agpiping to pa di pingping na. Damdamagak nga ron no niya ti usaron na iti rupa na. Ngam di namot kayat nga ibaga. Lina, apay nga ilisim na ita sa nga kalungkong adinangdang. Nauma mo ito na, agsidsiday iti nabagungan. Dakpay lang kahit ang siday ti pinaguungan. Agkakatula ti rupa. Taapay,
Jay, ay kapkabil ko dito rupak. Kontra na karo ti bagoong. Ay, adula amin. Di mo pilitin. Saan nakitag sila iti binaguungan? Anya ay ang amin, di kabkabil mo di tarupam. Tauray la lumablaba, garagita pingping mo. Uy, ada good news ko kan ka, Mercy. Anya na ita? Nagapo ka na chismis di tarwar. Katamom, hay! Istorya ang pay sa akan to agkatakatawa dita. Ada umay nga artista into no fiesta tayo. Ha? Asinong artista? Ay, di ka gugwapuan nga artista. Ijay Miss Gay? Matuloy aya. Day tapay ti good news ko kan ka. Karama na ka di kada iti contestant? Apay asandak man lang nga pinakaamuan mo. Anya karaman ka nga ibagbagam? Ay na, nabayagin nga rapaap kong agbalin a beauty queen. Apay, nalipata mon, a 5 flat lang ti height mo, saan ka amabalin a makisali ti Miss Gay anya? Ay di ka man agsaw iti kasta? Nilina ati kasali. What? Katduatan tumot lang amang make-up ka dagiti contestants. Saan ka di nakaragragsak dayta? Anya? Agprak-practice mo't amag na ni Lina. Bakit? Sumali ka no iti Miss Gay. Adula amin dahil. Anya nga adula amin nga ibagbagam. Idi pa'y nga arapaap ko. Ti makisali iti beauty contest. Ngam ita, taada ti pageant dagiti Miss Gay. Nilina ti mangtong paliti arapaap ko ide. Mga pagkatamit. Kayso nga rin nagprak-practice tapno mga bak. Ay, anya laki din. Oy, Mercy! Girl! Ha? Apay? Adag pa pukis. Ah? Ay, uwan gaya. Apay kasla daw ti pampanunutaw. Ay, nasakit lang tinakam ko niya. Anya ko mati nakabasulakan ka. Tagsakit tinakam mo kanya. Saan asika? Apay nga rod ngagsaksakit tinakam mo. Apay anilina tinalada a contestant. Ah, rumbang kumasi ka? Anya mo nilina nga ay. Sakang lang arudan at dapat kubkubo na. Nauyaw ka mo't gaya ma. Wen, napudaw yerupan na. Angam nagpatingga ti pudaw na. Nagpatinggaan na. E tingad na ah. Anya? Saan na bagay tagbali na Miss Gay? Tadayo amas na pinpintasak ng iso. You know? Awan mo't lang yung tricycle alumabas. Mercy, si kamat gamit yung nakatakder di talikodak. Agur uray kamot ka diti pagluganam. Wen, Long time no si Kumusta kan? mayat. Uy, amo? Dua kay kanu kini Rosa amang make-up kada kami a contestant. Ha? Pakawan. Ha? La, matinsamot aldaw mo ita. Talaga amadi. Iso asanak man nakasasarita. Ay, okay, sige. Pasensyakan Nakita ka ngamin nga agur uray mo't iti pagluganam. Mapanak mo't kami nag-practice dito auditorium. Kung namlan no napintas. Adan mo lang nagpatinggaan ti pudaw na. Ha? At ka di magpagam? Awan! Parang kayo din na sumunga na tricycle, taglugang ka. Shoo! Mercy, sigapay lang dito parlor Tamapan ko man buyaan nga agrampa dagiti contestant. Tapno amok no kasanok ida make-upan. Yala ko man simsimrekan. Ay na, saan ka kadimot akasta, Mercy? Makikooperate ka kumamot ata at dakit nga ron papanak. Nagmalas. Ta nakitak pa lang ni Lina iji pardaan itay.
Apa ay ngamin ang nasakit tinakam mo kinilina. Awan mo ti amok abasol lakan ka. Nagloko mo tanda di a Mercy. Agasam man ta, itis-tismis na kide na saan ang napintas ni Lina. Sino ang Mercy data? Day aagpukpok si Parlor a classmate na ide. Umapal siguro. Iso akas tatar aramida na. Unang saan namot ko mga iwarwaras ngayos istoryahan ka na gini na tao. Boy ama, isugam ti pakaragsakan na. Kaya't dan sa ngamen nga isukumati contestant. Ngam kurang mat nga rod ti height na kan may sa nakaluklok mag. Anya nga iti may bagay ka na make-up. San mo abagay ti simple lang nga make-up ta napintas kan? Dahito po daw ti rupa kay si istoryahan ni Mercy ang nagpatingga. Kasano mapagpadahan da ito eh? Ay na, saan ka madanagan? Takabaulan day ta ti make-up. Ay, agyaman na Kan, bayam ka dilaang dagiti si istoryaan ni Mercy kontra kan ka. Madlaw ko, katadaguran na kanyak si ka. Wan ta umapal. Ha? Apay ko mga umapal kanya. Kat, adayo ngamin napimpintas ka ngam iso. Napintas mat ni Mercy Nauyaw nga rod. Iso day ta ti madikan kwa na, naapal unay. Bayam, agpatinggan tumot laang ti kinauyaw na. Ay katlas kan nga isa ganaam analaing di kontes inton rabi. Hindi pa yan nakasagana ang tatang. Ay sa nabali no saan ka magabak? Saan mo una pang panunutan ang magabak ka anak ko? Talaga mo ta saan tatang? Tamas napintas na kiti kalaban ko. Ay no apay mo't ngamin. Asim mali ka pala ang itiday ta akontes. Dahil ako man sigod a classmate mo ang Mercy ti si Mali. Tapno saan na kang uyawan, kan perpertin ka nagati ka aruba. Ay na, makitam la kumati panagrampa ni Lina. Nagmayat si ka, kasla model amag na. I don't care. Kunak nga rod kan kwa na, asimplen to lang ti make-up nga usaran kan kwa na. Tapno maiparang talaga ti kinapintas na. Kahit kasano nga di po daw ti rupa na ang nagpatingga. Kat adamot make-up Rupa nan sa laang mga minti na po daw. Saan ka man akasta? Rumbang kumamot proud ka Ta irepresenta ni Lina dahi ti lugar tayo. Ay, sa anak to asumurot nga make-up. Asino nga ti kadwak no saan ka sumurot? Agkita ka ti sa bali akadwa. Sayang, saan mo amabuya dagiti agkakagwapong artista? Ay na, maturog aklangan. Sayang lang ti oras kin panawin ko. Pagpatinggan aya mo ti kastang ugalim si Mercy. Anya lakit din aya. Ay agring kan lakay. Hindi, nakaturog ak matay. Saan mo anabuya? Di an. Nangabak ni Lina. Ay, nalpasan aya. Nalpasan naturog ka mo tandi ti auditorium. Ay, sayang. Nalpas gayam. Ni Lina tinangabak. Ay, ikat, agawin tayo nga ron. Artain tayo maturog. Saan mo man adamdamagan ang ibagbaga ko ni Lina tinangabak? Saan na-deserve? Apa na ko naman saan na-deserve? Kat iso lang nga rodan tinangabak. Di mo lang maaklon kat. Nabartek siguro na kiti judges, Muloong ta. Ha? Kasta ti panunot mo? Nagado ti mas deserve ang mga abak. Apay nga isupay laang. Saan na mo tabagay ti agbalin na misgay? Ay
Ay, ikatan kan sakit din. Nagalas talaga ti ugali mo. Anya? Sa bagay, ado ti agreklamo a customer. Saan ka no anasaya ti panang pokis mo katakwada? Ay nabangking di ulo da ah. Mabati ka magkadakwada. Sana po no da ita. Dagiti pidpidik yoram, agsaksakit ka no ti sakada. Gaputa saan mo unay, ngay ikatan, nagiti ingronda. Ay na, da sakit da ti gout. Isong agsakit ti saksakad da. Kaya napay nga itamlang ngay imbaga da kita. Naurnong dagita reklamo kan ka, Mercy. Ha? Kan namin anok mo tan, nga naibagakan ka sa saya atang ti trabaho. Anya tinaramid mo. Inyalang-alang mo laang. Ay, nagpatinggamat tan, ti pasensyakan ka. Anya? Saan sabotan nga agtrab-trabaho ni Mercy di ta parlor? Ha? Apay, ano ba kamday tanana? Wan tarakitak ngamin nga aglaklako laang ni tinatang iji palengke. Ha? Kasano kumano pasamak tayo ita? Sapay awam mo nga ron ti gumatgatang itilako na. So naasiak, iso nga gimatakak. Ala, apay nga ta napasamak tayo takan kuha na nanang. Tsak mga ron amaw, mabainak mo't ngagsaludsod kan kwa na. Nagpatinggamot na ti panagtrabaho na di ta parlor. Umayak ko maagpapukis. Kalpasan ti panangabak mo, kas Miss Gay dito'y lugar tayo, umay ka nagpapokis dito'y parlor ko? Wen ni ko mamersi ti kahit ko magpukis kanyak. Ay, awanan ni Mercy. Awanan? Taping awanan? Inikat ko na. Umay ka ta siya klaang ti mang pokis kan ka. Hay, isumat lagayam ang nakita ni nanang ko dya palengke. Ha? Tindera itan? Rumpang laang dayjay kan kwa na. Kasi matisigo da classmate ko. Apay kumakasyam, kat isunto ba ti manguyaw kan ka? Uray ata na nga bakakmatlat ta. Nagalas ti ugali na dayjay. Kunak ngamin kan ka, nga amin adakas abanag, at dapating gana. Ala, umay kan, tapukisan kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Rene Lakay, nagadon tinagurder kanyak. Nagurderitan niya. Cake, agarami dak iti cake. Sikat ti para deliver ko Of course. Kedua na. Tapno adda usar na di tricycle ko. Mala, intang nga rin agpalingke. Gumatang taman iti ingredients. Rugya akong ti agbake. Anya pa lang ti aramidam dita. Agida ako mamata na banuga ka nagpasada bakal. Madamdamakan nga gidala kay. Mapantapay gumatang. Makaura mo dito paggatang Saan mo't apumano di paggatangan ka? Intaki din. Kakaiso na nga ado tinagorder kanya. Bakit? Nagadulakit din na ito ginatgatang mo. Gamit kan ingredients na kita. Naibagkat ko mat amin nandito kusina. Iso nga mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka, amapan nga agpasada. Gana niya pa yung itaramidag. Tulungan nak nga agbake Amo kaya mo tagbake. Amom, umay katay sa ganam lagi ti asukar kas kadari na. Kasano nga niya pa nagpasadak mo? Bayam day ta pa sa pasada aday ta. Ah. Numalpas ta nga agbake, ingka ag-deliver. Apay nga ito saan ka mo ito nga paspasadaan, paray?
Huwag nga rin, pare. Diyak masangon. Agdil-deliver kan sa kanon, pare. Anya ka dil-deliver mo? Cake, pare. J.R. Aramidan ni bagat ko. Mayat madlaan. Mayat ang kahit kulat na tagpasada, pare. Ay, wala. Kasi ka ti presidente ti asosasyon tayo. Nasaan ka nagpasada? Kasanon ti asosasyon tayo. Bayang, pare. Takasaritak man ni bagat ko. Oy, Rene! Rene! Nay ko. Apay si patim ti pingping ko nga. Masaam mon aday taari na kan asukar. Kung naman lumaturog tan, bakit? Ay, maturog asasawom. Nagado ti order ko para inton bigat. Nagkadun niya yung naramid ta. Kurang, adanayon nga orders. Dagbay kat makaramas yun iti banog ko dyan. Anya ramas asasawom. Sige kayo din, nagtrabaho ka. Ay, awan pa'y umno nga inananda tao. Inlogan mo, ni tricycle mo, dagiti deliver mo? Wan, bakit? Anya lagi din. Ada nagnaga na dagijay ang mga numapagsisinnukat mo. Numalpasa ka makadeliver. Mapana ko nagpasada, bakit? Nagkunakan ka nga agpasada ka. Manon alawas sa anak ang nagpasada. Ag-meeting kami pa'y kadagiti kamimbrok. Ay saan ka nga agpasada? Tulungan naklangan iti negosyo. Anya, awan mo titong tungan taakas ta. Siyak ti masurot. Manulaang mati mabirbiro kami ti panagpasada ma. Bakit? Kasanungay nga rod ti kinapresidente. Amumat ang nabayag kong nga arapaap nga agbali na president. Dito'y lang ang matungpal dahi tang arapaap ko. Mao din dito yung i-deliver ako. Bet tinakasurat anagan. At the doorbell ticket da. Ne. Awan sapay mo ti tao. Sapay dakkel ito in order na akik. Hello? Ay, sus. Nagsiksin. Nakasando ko naman ka naka-shorts. Nagkitingin ti shorts na. Hello ko na. Iso ka din day taji cake ko? Uwan. Si kagayam ti para deliver ni Olivia. Siyak ta asawa na. Kasta ka di? Ala, umunag ka Diyak namin mapagkatay ta cake, takaman manicure ko. Kas makita man. Ay, sus. Nagatidugtag na kita ko kon. Kan naglalabagatan. Kamit! Agtugaw ka Anyay tayong tinagan mo? Rene, tinagan ko. Dandani ka nagnagan mo nila kay ko Ay, sus. Ayan nilakay mo. Ang mga numakita nak dito'y kadelikado. Relax! Agtugaw ka laang. Agda nila kay ko ijay abroad. Dinan sa kayat ti agawi dan. Ijay nan. Anya tinagan nilakay mo. Kanagnagan mo nga rod. Renante. Angam. Anya mo tay jay. Kwarta laang mo ti aday ti panunot na. Di na amomot nga dapag ka sa pulak. Kas kumaitian niya. Attention! Ayat! Apros! Diba? Uwan mo ta. Ramanan taman kiti daytoy. Oh, cake. Amom ka di ti raman na daytoy. Saan? Saan mo ta kahit ngay paraman ni bakit ko nag-bake iti cake? Katramanan ta mabitla ang tabangalak iti platito.
i-deliver mo matla amin dagiti cake lakay. Katuan. Anya nga'y tinakuna dagiti customer ko. Anyay, kumati makunada. Ni Betty ay aywanak a customer ta naglaing nga agbayad. Saan anatawar? Bak nang ngamin ka. Aya. Abroad ti asawa na. Lakay, kita dyan send na abayad na. Abay, mano dyan insend na. Dinuble na mo ti bayad na. 1.5 kuma, ngam inaramid na mo at 3,000. Kita ane, Ni bakit man? Ure mo malay, dekat dito ropa kong ti cellphone mo. Nakita ko. Imbag man ta nakapashare ka dito balay, pare. Nairanta danaskin nga baking nga, pare. Anya day ta, pare? Kumusta nga ito yung negosyo yung kanibagit mo? Isang sa mo iti pagbaknangan yun, pare. Saan ba't, pare? Ngayon, napagsasaritaan mi iti mga ibotos, iti barong opisyal, iti asosasyon tayo, pare. Kat, Sukatan dakon? kitsanda ka mo ito na makikita ng agpaspasada, pare. Kapilitan na sukatanda ka na. Ay, pare, sana. Umayak agpasada. Kitsanda kan samit na palubusan ni bagit mo. Kasaritak ni bakit ko, pare. Saan da kasukatan? Di mo ko naan nga agbig ka ita iti cake uray rabin, bakit? Kat, anya nga iti aramidon ta? Na, rinabihimot lang nga nakasta bakit? Awanan ti sabaling aramidon ta, no saan nga agbig. Agririkan? Diyak pa'y maramanan day takik nga ibibig ta. Nagngina, raman amki din? Nagaduan na ibig, awan pa'y naramanak uray maysa. Ay agmasa kaki din iti arena. Bakit? Mabalin na maturog tamot ko ma. Ay saan na mabalin? Tano ti orders? Inton bigat manan, delivery manan. Sino da kita nag-order? Ado, kita kaor-order ni Bet. Special cake, ti order na lakay. Aligo, nagsakitan di takyag ko akamamasa iti arena. Napuyat ak lang arodan. Mapanak man agi deliveran. Ne. Agrek-reklamo kan samot ten lakay. Asino kumatisan nga reklamo iti kastoy. Awanan, sukatan dakon nga president. Kat bay an-anwam ti posisyon mo na awan mat kwartam. Bakit? Para man itikik mo. Ay bayadam? Nakangingina? Kan nagrigat ti agaramid ang mamalt. Diyak pa'y mo, no niya tiraman itikik nga raramidan ta. Awan ti raman-raman. Kakit ti deliver. Yan lakit din. Amok latakat nga may kag-deliver. Isa pinadaanan ka. Wow, nakasiksiksi ka lang tabet. Sa bali man ang ti kolor na ti kukok. Wan nga ron, ad-adda si miksi ka dita kukom. Agap apura ka di? Saan mo tunay? Kayat mo, ramanan taman na ti cake, oh. Nga in-order ko kini bakit mo? Wala niya. Ala, ramanan ta nga ron. Kasjay gayam tiraman tikik nga in-deliver ko kinibet ah. Anya, tiraman na. Sumamit nga umapgad. Apay, niramanam. Ha? Ay, kwa, jay, Apay, among tiraman na. Special cake tayo, niramanak lang, jay icing na. Dinoble na matmanan, tibayad na itin-deliver mo a cake. Ay, kung mayat, nagragsakan. Yes! Oh! Ne. Apaya saan kang agkatawa nga?
Ada sumsumrok ti panunot ko kat. Anya dayta. Damagam kiti ano, anya man ti order na akik. Taaramidin ta dagos bakit ako. Espesyal ka day? Agmasa ka din iti arena bakit? Ni, baka mo na. Oy, manang Olivia. Si Kamot Bet. Apay, insardang mo ka din ti Agbe? Saan ba? Apay aya? Agordara ko mamanan. Ipa-deliver mo kinilakay mo Nungay sa bali ti mangi deliver. Saan ana imas ano sa bali ti mangi deliver? Anya? Agordarak. Special cake Tay ado ti icing na. Lakay, umay mo man ramanan na ito yung cake nga aramidak. Nasamit unay dayta. Apay, adi mo kahit aramanan. Diyan nga rod kayat tinasamit mo. Ita nga iparparaman ko kan ka, saan mo akayat? Diyan man ki di order ni Betty Ibekta bakit? Makadlawa kun kan ka rin Saan samutan ana saya ati mapaspasama ka? Tila pang panunutam. Apay nga raw adi mo kahit aramanan na ito yung bake ko cake. Umay mo ramanan ko naknay. Na, apa yung makaungat ka ngay? Jay cake ni Bet, kaya't mo aramanan. Idinto tatay ti cake ko, di mo kahit aramanan. Umay mo ramanan ko naknay. Umay kuramanan. Ngam kalpasan na, mapanta maturugan. Kutuan na. Awanan tagbik itarabi. Pare, ag-meeting tayo. Nay, kunak man no saan mo na masangot yung pasada, pare. Masangok itan pare. Apay, insardeng yo ka rin, tinegosyo ka ni bagat mo. Saan pare? Agdan inala ni bakit ko para deliver na. Aya, asino nga yan? Jail lakay nga uncle na. Ay kahit payab ka nga rodo na iti meeting, tas ikamot ti presidente, pare. Hello? Hello, Manang Olivia. Na-deliver ka din, ti order mo a cake. Anya mo tan para deliver mo. Lakay lang arudan, bungal pay. Ni uncle ko dayjay, apay aya. Apay, jisigod para deliver mo gay. Lakay ko dayjay, saan nga ag-deliver tagargaryam samat. Sumayat ka mat. Ni, saan mo't Manang Olivia? Anya ka laki din. Gaputawan nila kay mo, pag interesam nila kay ko, ay, ag-drive lang iti tricycle. Ramramanan mila ang JK nga aramidam. Hay, saan kanto pa'y ngayar aramidanan? Di mo ibagati kasta, tanarigat numawanan ka iti customer. Ay, uray, basta sa anak ang maagawan iti asawa. Niya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud no mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma.
Saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan et ko? Whatever! Sakit lang ang iti ulo dagiti lalakyan niya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanya? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanya. Maawatam. What? Oh, apa kas tati lang ang Bert? Madilangarutin tal aldaw ko. Karkaruan pa lang mat. Berta ko nam kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga ro kas tati lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabwisit ta talaga. Ha? Ket, kaano pa ay nagbalin na saya dayjay nga Antonia? Ket kanayon met ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng dagiti adda kayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluk ko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipato mo naman dayjay nga Andrew. Hindi siya kawalan no. Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam ka dilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka nagiti at the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kas lata kaktos a napintas. Uray awan si bugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia nga the boyfriend na. Ay na, nakamagmagamot itsura na. Kanya laki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot plano amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ate kaya mapapanan. Saludsodan nak, nung sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at matana kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragragsak unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragragsakak at talaga! Day, magkabayan to niya. Bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda. Naragsak at talaga ti bigat ko. Ay, kat, nasaya at kadido kasta. Naku na nga minilando akaayan-ayat ko. Amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato intun umay a Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak ko naktumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia!
Nagalas sa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti tured na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ti landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kas labi na ti tipor, ije bantay, iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabi natin ti puor na labas. Pudnumat, ngam no agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akakanaw. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na paiking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Anya laki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakit din aya. Nagadukat nga. Mala, Berta latan no, Berta. Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day? Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko matibibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan ngamin mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangisngisit mit larot. Anya laki din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo asaludsudan kit ibagbaga na. Wan nga ron. Saan kumatasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbaga nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Nako. Naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay niya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw tayo diyang Antonia. Adan tula taal-taw namat Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso te aguy-uyaw? Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni ita a foreigner. Huyon to day dyan babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya store nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatam a Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga nalipatam ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunakwak. Nasamsamak ngaminan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Ungag pa isaw, nagsamoy jo. Kin apay masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apukisak lando. Anyat katangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Iso asaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't, Antonia. Tila sasawumot.
Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya, lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib, tapag focus ko dito yung Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita, ta saan nyo ang napadasan? Baka kayo nga rodya. Ala, amala na ito kartibon, taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talaga rodan, ngamdi ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodok ayata ibagbagam. Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, dita ka man langan. Bye! Anda ako nito banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsama. Ang mga noon niya pa iti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo, nakakayang kamay! Kamay! Lando! Ano ka pukisak ng nakartip ko matan? Natipigan ni Timati Mani-Manikam! Anya! Unay! Tama na! Nagsakit na talaga! Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartib to. Saram ka mabalin mo ti Shibar. Sumot ka man dyan, tala ko na! Nagsakit lang daw! Nasunod ti Valentine's Day na lokastal! Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko matan! Kung ako nabuok ti nakartip ko, ti mani-manig magayaman! Una yan! Unay ay, hindi ka to pala binago mga sagay sa. Awanan! Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's, yung saan magayam, salbag kita! Kanya ay ngayon. Sanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ay, una yan ay ati kastoy! Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Shibar. Nagano kami ti mabalin mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta! Imbes ka at data ijing agpaspasyar at data di o nagtibalay! Sa lang aroon na makitan. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka kadakitikin ng kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita ngay bagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia aparamag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas kingkwana. Apay aya? Ket no nakartib na ti mani-mani na iti kalman. Ha? What? Wen, Beshi, gungunana ko nakngalon. Nakaamam mo Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami, tanako na anatipingan ka no.
Kina pala nakajitiping na. Diyan mo. Ay, una yan. Apaya natipingan ka na, oh. Di pala nakartip abo, oh. Kumangarod Tapno adagong guna na anak ka uyaw. Kaya nagapgasing nga, eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakartip na mag-aam ti mani-manina. Ay, niya laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartip mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kaming awan boyfriend na. Nakartip mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartip abo oh. Tapnawanan na bati. Kasi man ilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mat. Idadanas takmat. Kaya bag ano mapalim pa may skat Stepan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbag isuda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo tin nga naguyaw. When tawanan tapa. Ay apo nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita. Malamang sa malamang aramang napapga. Daging ga ita kat aguyaw kalata. Oh, anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron no. Kit makartib mo abo. Oh. Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanya kon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.